Mayong adlaw, katawhan sa Dios, Archdiocese of Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Huwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ni Kristo adlaw karon nga Sabado, ika-14 nga adlaw sa bulan sa Marso tuig 2025. Ug dining adlaw nga Sabado, ako kayo nga pagtimbaya sa ato ang mga avid nato nga mga followers ug usab mga avid nato nga mga listeners nining atong tulumanon ang pagpamalandong sa ebanghelyo sa matag adlaw. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga kaparian sakop sa lokal nga simbahan sa Osamis, usab sa mga kaparian nga sakop sa lokal nga simbahan sa Dipolog ug usab sa Diocese sa Pagadian, diya usab sa Prelatura sa Marawi ug sa Diocese sa Iligan. Inubanan usab sa ilang mga obispo. Ang obispo sa Iligan si Bishop Joey Rapadas III, unya ang obispo sa Diocese sa Dipolog si Bishop Severo Caermare, unya ang obispo usab sa Prelatura sa Marawi si Bishop Edwin de la Peña. Nyatong obispo sa lokal nga simbahan sa Osamis si Archbishop Martin Sarmiento Huwadidi, ug siya usab ang Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian. Usab mga igsuon nining adlaw nga Sabado, ako usab nga birthday greetings no sa usa sa mga pari dinhi sa atong lokal nga simbahan sa Osamis, si Father Reynaldo Pernia. Nga karong adlaw nagasaulog siya sa ika-65, 65th birthday ni Father Ray karong adlaw. Natawo siya March 15, 1960 didto sa isla sa Bohol, kay taga Bohol man ni siya. Busa kang Father Ray Pernia, pads happy 65th birthday kanhimo karong adlaw. Ako gayud nga pang apo sa Ginoo nga maayong panglawas unya dugang pang kana betawng courage o inspiration, motivation diya sa pagpangalagad sa ato ang lokal nga simbahan sa Osamis. Busa kang Father Ray Pernia, pads happy 65th birthday kanimo karong adlaw. Ako sa bleno nga congratulations sa ato ang bag-ong pari nato sa lokal nga simbahan sa Osamis nga giordenahan sa pagkapari pinaagi sa pagpandong sa mga kamot sa atong arsobispo si Archbishop Martin Sarmiento Huwadidi, no, ang bagong pari nato no si Reverend Father Ariel Egaw nga giordenahan kaghapon adlaw didto sa parokya sa Oroqueta. Busa kang Father Egaw, welcome sa Presbyterium sa Osamis unya. Congratulations kanimo. Didto mi kagahapon sugod pa sa buntag kay buntag man ang ordinasyon unya paghuman sa Santos nga misa naniudto unya pag alas 3 hapon maman ang iyang pasalamat nga misa. So daghan pud mi nga nang-attend unya. Congratulations pod kang Reverend Father Edgar Kanama tungod kay kaghapong adlaw nagasaulog po siya sa ika-25 niya nga tuig sa pagkapari. Nya didto pud mi kaghapon kay alas 5 sa hapon kaghapon nagsaulog pud siya sa iyang misa pasalamat. Busa didto pud mi daghan pud mi mga pari nga nangadto. By the way, no, sa ordination din ni Reverend Father Ariel Egaw ana ay 71 ka mga pari gikan sa Diocese sa Dipolog, napod mga pari gikan sa Diocese sa Pagadian, napoy pari nga gikan sa Archdiocese sa Davao, kay mga formators man namo sila. Duha ka buok si Father Rene Ribac ug si Father Babe Henilia, mga formators namo sa St. Francis Xavier Regional Major Seminary of Mindanao o mas na ilang remase. So 71 ka mga pari, daghan kayo ang mga pari nga ning tambong sa ordinasyon ni Reverend Father Egaw kaghapon. Nya salamat po kayo Reverend Father Ariel Egaw o ni Reverend Father Edgar Kanama sa istola nga gipanghatag sa uban nga mga souvenirs, sa tasa o sa nindot kayo nga t-shirt, no, dry fit nga t-shirt. Nindot kayo, salamat kayo niana. Busa no, malipayon kita sa lokal nga simbahan sa Osamis saglit na ate bag-ong pari si Reverend Father Ariel Egaw. Ug usab karong umabot nga sunod semana no sa adlawng Martes 18 nining bulan sa Marso, anaa na pud tay
bagong pari nga mao si Reverendo Jeffrey Oracion nga siya pa gaordinahan sa tuwang halangdon nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Jumudigdi dikto siya ordinahan sa pagaordinahan sa parokya ni Señor San Jose sa lungsod sa Sinakaban. Kanusa karong Martes, March 18, 2025. So atong iampo ni mga igsoon ko ni Kristo nini nga tuwang nindot kayo nga kasaulugan nining tuig sa Jubileo na ang lokal nga simbahan sa Osamis anay duha ka mga bag-ong pari. Ngigsoon nining adlaw nga Sabado ang ato dirita sa atong ebanghelyo nga atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala, ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugbaa ang inyong mga kaaway, ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo. Aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atoa sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpadan-ag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Ngano magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios kung kamo nahigugma lamang sa mga tawo nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran. Bisan gani ang mga tawo nga wala magtuo sa Dios nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atoa sa langit. Mga igsoon ko na ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw o Kristo. Mga igsoon atong ebanghelyo sumpay kaghapon no kay same chapter sa ebanghelyo sa mala ni San Mateo chapter 5. Nya atong ebanghelyo karon from verses 43 to 48 sa chapter 5 sa ebanghelyo ni San Mateo. Ya kini naghisgot gayud sa nindot kayo lisod apan essential kaayo nga pagtulun-an sa atong simbahan. Unsa man ang pagpasaylo, paghigugma sa atong mga kaaway ug pagampo alang kanila. Ngigsoon ko ato lang taong lisod bigig ayo ni siya no. Labi na kung nasakitan kayo ka. Well, siguro kung acquaintance ra nga tawo ang mopasakit kanato murag dili kayo siya murag wala kayo'y epekto sa tuwa ba. Pero kung ang nagpasakit kanato ang mga tao nga atong gisaligan, kung ang mopasakit kanato ang kanang mga tao, example ang atong ginikanan nga nagpasakit kanato sa bata pa ta kulatado ta sa atong mga ginikanan. Unya adto gipasagdan ta. For example, anay usa ka anak nga sa bata pa siya gibiyaan siya sa iyang ginikanan tungod sa kalisod sa kinabuhi. Nya ning balik lang anang dako na. Well, sakit ba kayo na siya? Or kana po nga atong mga igsuon no nga pasakitan pud ta sa atong mga igsuon daw murag kalimtan ta sa atong mga igsuon kay mao na pobre na ta. Nya dili na ta bitaw lingion sa atong mga igsuon. Sakit ba kay na siya? Labi na pod kung isalikwat ta sa atong mga igsuon, kung dumtan ta sa atong mga igsuon, kung itong balikason ta sa itong mga igsuon, kini mga biological nato nga mga brothers and sisters, no? Ato mga siblings, tungod kay ipasakitan ta, tungod kay wala natarong ugbahin ang yuta. Sakit ba kay na siya? Nga naman kay, ang tao nga nagpasakit ka nato, suod man nato kaayo. Ilaban na kung luiban ta no? Sa atong mga suod nga higala. Traidoron ta sa atong mga suod nga higala. Kana ba itong lubaon ta patalikod sa atong mga suod nga higala. Sakit gi kay na siya mga igsoon ko ni Kristo. Pero unsa may itong buhaton ni ini? Tama na rabata sa pagdumot? Tama na rabata sa nanggiingon nila nga magtanom og kawayan diri sa atong dughan? Tama na rabata sa kalagot? Nindot kayo ang giingon sa ebanghelyo. Nga taliwala ni ining tanan nga mga kasakitan nga atong nahiaguman sa mga suod nato sa kinabuhi. Kinahanglan gid ta nga mopasaylo. Kinahanglan tang moampo kanila. Kinahanglan nato silang higugmaon. Karon ang pangutana, ngano man nga kinahanglan ni? Ngano man nga kani magud ang gitudlo ni Hesus? Ngano kinahanglan nga itong iampo ang atong mga kaaway? Ngano kinahanglan mga atong higugmaon ang mga tawo nga nagpasakit kanato? Well, ang giingon ni Kristo, kini kinahanglan tungod kay aron kita mahimong tinuod nga anak
sa ato ang langit nung amahan. So sa ato pa mga igsoon, ang timaan di ay sa tinuod nga anak sa Dios, sila kadtong mga tawo nga mopasaylo bahala og sakit. Sa ato pa day, ang timaan sa tinuod nga anak sa Dios, katod sila ing moampo sa mga tawo nga nagpasakit kanila. Katod sila ing mohigugma sa mga tawo nga nagpasakit kanila. Kung ato ning bansay-bansayon, kung kita gipasakitan, well, aron mahuman ang maong kasakit, dili po ta mobalos og kasakit. Apan kini atong balusan og gugma, pag-ampo. Haon kay mga igsoon ba sa nahitabo sa atong kalibutan, especially sa atong nasod karon, no? Nga gubot kayo, especially sa political nga aspect sa atong katilingban, gubot kaayo na mga tao nga ning suporta kang Duterte, no, sa atong former President Rodrigo Roa Duterte nga giaresto, no, sa gidakop giaresto sa International Criminal Court, no, tungod kan ay warrant of arrest. Nagtuwa sa dito sa The Hague, sa Netherlands, dito sa International Criminal Court sa ilang detention center. Yan ay mga tao nga nasakitan tungod kay ning suporta nya, nakita po nila ang kaayo sa nabuhat ni former President Rodrigo Roa Duterte samtang siya pa ang naglingkod isip mo ay pangulo sa Pilipinas. Munang sakitan sila ng suporta, na po ubang tao nga murag nalipay tungod kay na nga sa presidente pa sa digong daghan ang nangamatay, anya murag justice to the victims of katong ilang gitawag nga quote unquote extrajudicial killings. Gubot ayo, no, ang atong nasod karon. Daghan ang nasakitan, pero gitudloan kita ni Jesus nga atong iampo, higugmaon ang mga taong nagpasakit kanato. Kunya, daghan po kayo kung nabasahan niya sa Facebook nga daghan kayo mga tao nga gipang unfriend sa ilang mga amigo. Napoy mga amigo nga nagtubag-tubag diya sa comment section. Daw sakit po yung mga pulong. Pero mga igsuon, dili na to kalimtan nga kita mga tinuod nga mga anak sa Dios. Kung aron kita tinuod, mahimong tinuod, matawag yun nga tinuod nga anak sa Dios, lagi nang pagpasaylo. Atong iampo, especially atong nasod, no, nga gubot kaayo, atong iampo nga dili ta madala bitaw sa emosyon nga mao'y hinungdan aron magubot pag-ayo nga atong nasod nga magdala sa kaya atong dili ma-imagine nga kaning kagubot mga igsoon kanay Kristo kay kinsa ra may maapektuhan ini. Kita ra man pod, di ba? Kita ra may maglisod ni ini. Kita ra man ang masakitan og samot ni ini. Kita ra man ang mawad-an og mga amigo ni ini. Kita ra man pod ang kada bitawng ma-stress, masakitan. So indot di kayo gid kayo ang advice sa atong Ginoo nga kung sila ang nagpasakit kanato, ato silang iampo, no? Atong iampo nato atong nasod, nato ang naa sa panggamahanan, ato sa biampo ang mga si former President Rodrigo Roa Duterte. Kung mauman kan ani ang matawag nato og hustisya, atong iampo nga mahatag hustisya. Pero kung ma-prove sa ICC nga wala gid siya ay kanabitaw makaingon ta nga sala nga nabuhat sa mata sa balaod, well, ato pong iampo nga ang mga tawo nga nasakitan sa iyang pamaagi samtang siya presidente pa, ato silang iampo nga mahupay sila diha sa kasiguruhan nga ang tanan anaagid siya bitaw matawag natong vindication diha sa justisyas Ginoo. Atong likayan ang pagbalos mga igsoon ko ni Kristo kay dili man ni ato dili man iya nato. Ang giingon nato sa Ginoo dili man nga kita kinahanglang mobalos. Ang giingon sa Dios kinahanglan kita mopasaylo kanila o especially moampo kanila. Ngano gani? Tungod kay kini mao man ang timailhan nga kita matawag nga tinuod nga anak sa Dios. Ngayson, dawaton ba nimo nga ikaw tinuod nga anak sa Dios? Or gusto ba ka nga ikaw matawag nga tinuod nga anak sa Dios? Gusto ba ta niini? Natay buhaton. Unsa? Ampo kanila nga nagpasakit kanato. Higugmaon sila nga nagpasakit kanako.
kanato ug ato silang pasayloon. Kay ang Dios nga atong amahan mao pod siya ang gibuhat nganhi kanato. Ang Dios kanunay gid siya nga nagpasaylo kanato. Ang Dios kanunay gid siya nga nag-offer sa iya ang pasaylo dinhi kanato. Na usa ka istorya nga akong madumduman, no? Usa siya ka istorya nga gipaambit po sa tong halangdon nga arsobispo, siguro nakadungog na mo niini, no, sa iyang mga wali. Usa ka istorya mahitungod sa pagpasaylo. Nga dito kuno sa langit na kuno'y fiesta. Ang 12 ka mga apostoles, fiesta kuno sila uban ang Ginoo. Nagbibo kayo kay fiesta go, di ba? Unya natingala ang mga apostoles tungod kay si Jesus wala siya didto sulod sa lawak. Asa man ang Ginoo didto siya duol sa gate or sa ganghaan. Mosa nagistorya ang mga apostoles nya ngano kaha usa kay rason nganong ang atong Ginoo nga fiesta man ron nganong wala man sa ning apil kanato dinhi sulod. Nganong naman siya sa gawas didto sa ganghaan. Moto nga ilang gisugo si Pedro isip mao ang spokesperson sa grupo nga pangutan-on ang Ginoo o i-invite ang Ginoo nga pasudlon diri sa sulod. So giadto ni Pedro ang si Jesus nga atong Ginoo didto sa ganghaan. Og iyang gipangutana, Lord, nganong nama ka dinhi sa gawas nga ang fiesta naman sulod, so adto ta sulod para malingaw ka kay fiesta man. Nganong nama ka diri sa ganghaan nagpundo? Indot kay gitubag sa Ginoo. Ingon si Jesus nga diri sa ko sa gawas kay diri lang ko sa ganghaan sa langit kay hulaton nako si Judas. Kitang tanan gikaluyan gid tas Ginoo, no, taliwala sa mga nabuhat nato sa kinabuhi. Gani mga igsoon ko ni Kristo, kung muadto ta sa Salmo bitaw kagahapong adlaw nga Biyernes, no, ang Salmo kung atong balikan ang Salmo unsa gingon sa Salmo kagahapong adlaw. Ingon ang Salmo 130. Kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Kung atong hubaron diya sa atong mas dali sabtan nga pinulungan, kung ang Ginoo wala pa nagpasaylo kanato, kung ang Ginoo nagkwenta pa sa atong mga sala nga nabuhat, kinsa pa kahay buhi karon. Pero sang ang Ginoo maluluyon man kayo kanato nga maghinulsol, munang napata karon. Ug mao pud atong buhaton ngadto sa atong isig ka tawo. Ato silang higugmaon ug iampo. Atong wadi mao ni ang gibuhat sa atong amahan ug isip iya ang mga anak, mao pud ni ang ato ang buhaton. So mga igsoon ko ni Kristo ning adlaw nga Sabado, dili nato kalimtan kining nindot kay nga pagtulon-an. Lisod, yes. Pero essential. Why? For us to be called children of God. Higugmaon sila nga nakapasakit kanato, pasayloon sila ug ato silang iampo. Kay mao ni siya ang peaceful way to solve conflict. Mao ni siya ang kanabitawng peaceful path taliwala sa gubot kaayo nga kalibutan, ang pagpasaylo, paghigugba o pagampo alang sa ato ang mga kaaway. So mga igsuon, nasakitan ba ka karon? Na ba kay mga kaaway karon? Or ikaw ba kahaang nangaway? Iampo sila, higugmaon sila, o pasayloon sila. Kay mao man ni ang diwa sa mga tinuod nga mga anak sa Dios. So mga igsoon din nila kukutob sa akong pagkumalandong. Salamat kayo sa inyong panahon nga gihatag aron maminaw ninato ang mga puntos nga atong mapamalandungan diya sa atong ebanghelyo karong adlaw. Dili nato kalimtan ang pulong sa Dios angay ginatong paminawon, pamalandungan ug panikamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naning kamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa ting bunga siya gayud mohatag og mamaayong bunga. Ngigsoon sa dili pa ko mohatag sa final blessing again, no. Happy birthday kang Reverend Father Reynaldo Pernia, 65th birthday niya karong adlaw. Kung namoy contact niya, i-greet nato siya, tawagan
or kung namoy sa iyang messenger, no, i-chat na to siya. Mugreet kita sa kang Father Ray og happy 65th birthday. Ang usab, congratulations again, no, kang Reverend Father Ariel Igaw nga atong bagong pari sa lokal nga simbahan sa Osamis. Ug congratulations po kang Reverend Father Edgar Kanama nga 25 na katuig siya nga pari nga nangalagad dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Ngaigsoon ko na ni Kristo uban sa pangliya sa tong mahal nga inahan Santa Maria nga gisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kota, ang Dios unta magapanalangin kanino kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping maayong adlaw ug ki Dios li siempre bendiga.